karon maligo mi sa Subo. Uban na mo si Joshua. Ay, Subo din sa bakanan. So karon mabiyahe sa mi padong mi sa Subo. So gabaklay mi uban si Mother Earth. Uy, nangapit pa mo mga nag-mulberry doy. Alina. So hinahinay miglakaw. Padong ato sa bakanan. See you later. So diyan nami diri sa Subo, bakanan. So daghan kay nangaligo diri no, kay daghan kay nang standby diri nga mga motor. Naghan mo. So napay van, napajoy sakyanan. So nagdala rami diri og baon kay magluto rami dito sa sapa no. So kinadaghanan jud kayo naligo jud diri no. So mao ni siya ang sapa diri sa abakanan. So tanaw na to later guys kung sa kanindot ang ilang Subo nga gipakita no kay nasikat naman jud ni kay na viral na jud daw. See you later. So mato na mi sa ibabaw. Dun kayo naligo. Nahinay na miglakaw kay para makakita mi og lugar ato kaplastaran. So daghan jud naligo, very init. Very init. So si mother niya to siya sa ibabaw kay nako na siya paliton. So rumbugnawan na diri kuan diri irrigation. So diri guro ni Agi guys ang kuan tubig nga gikan sa aliguan namo ba. Parang bugnawan no. Daghan kayo mga nangaligo diri apil ng motor, naapoy sakyanan. Nanay nangaligo diri muna. So dagan-dagan po ni sila. Narami sila kilid-kilid. Kinsa ba rin anak? Anak ko? Anak sa gawas. Ha? Anak sa gawas. Classmate. So ang classmate yay So daghan din naligo sila diri. So unahan pa mo ang aliguan. So medyo taas-taas gagikan na sila dito sa karsada. So mao ni magbaklay pa jud mi no. Puro arang bugnawa ni ang kuan ani. Gikan jud guro ni sa sapa ning daluya Pitom na sus times 2 ka jud ang kabugnaw. Paglabay, butura, butilya, plastic, ubas. Daghan di kunog tao dito sa babaw. Purwar ra kakita sa view. Diri na laman Miss Ubos. Dira Miss Ubos ko no. Ikan mi dira ni Agi no. So darag tulay sa bakanan. So diri na mi sa Ubos maligo kay kinadaghanan jud kunong tao dito. Puro mao gyapon ning klasiha sa tubig. So dara po naligo dito unahan. Pabugnaw sa Big Coke. Bugnaw kayo ko kani. Ano? Wala, tanang tanay. Asa ni plastar? Aron mabugnaw. Mulutaw naman ni noon. Nara. Mayong ligo-ligo ni Zaki. Laom mandari por di jud ni mao jud ang katong nay Subo jud napatus kini babuan. Ay ni guman og tunahan naapoy nangaligo di ayo. Bugnaw jud. Daghan og tawo na. Ligo. So magluto sa mi. Nanahinaling daan diri Pastor Tandoy og si Bro Dodong no. So nami dari nagtiwas pa may gluto og ampaw. Pagod-pagod ni ampaw. Diyan na human ako gluto sa hot cake. So karon pa ko ka video guys kay nag-live ko kanina o sa ratong cellphone gigamit. So na brown naman din ni gamay. Ang uban ni buto, ang uban wa pa ni buto. Aman tong brown mga taklod. Wali paulan. Aw. Galahi de pud si Maya iyaha
Gahiwa-hiwa de po siya sakit kay aron maapod ko no. Ag si Zaki galahi og iya. Nabugna na ang soft drinks. Hinay Zaki ha. Hinay. Zaki. Aja pagkuan. Kiat. Mga tao dani guys kay in and out. Daghan kayong nanggawas, daghan pud ang manulod no. So ganiha pa mi ani mga alauna. Antod ron wapasi. Naami sila kinit oh. Naday sila kinit. So ang youth sa Chocolate Hills no, so sikat na jud kayo ni diri ang kuan. Sikat na kayo ni diri ang Subo. Kay bisan taga Carmen niabot na daani og ligo. So sila kinit sa lingay na no anak ni Pastor David naglaag sila diri ligo. Papaminaw man og luto sa ampaw nangapagod naman. Uy asukar nalimot bigda ka asukar. Guys, na ako'y nakita diri guys. Suro ko ni panganan eh. Na gagmay siya nga shrimp ba. So ganina gi-videohan ni nako. Di ko sure. So suro ko jud ni. Siri. So awa ang shrimp guys. Very fresh. So matingata no. Na juday po yung shrimp nga mabuhi diri sa sapa. Makaon man kuno ni. So aron daghana ra ba nila namilit aning bato. Mura jud siya kuno. Dagar ka jud namilit sa bato. Napoy ibis. Dagar namilit sa bato. So ato kuno sa unahan na ako ni daghan pod na milit. Pero puno tanawa kay ikan mo kung galuto. Inidaghan paguro ni. Adi naman isuro diri na milit. Adi abito skilid-kilid oh. Gamay. Kaning gaytong-itong ni kilid na sa bato. Kaning gaytong-itong kilid sa bato mo na isuro. So daghan pag jud na milit ani no. Bugnaw. Ay, di siya pang PJ. Diyos, ate ka maglutoon ko ng noodles. Ha? Video na ito ba yung lakaw, pero ba? Ayaw! Si A! Allah! Ilan na kami ni Smile? Ha? Ilan na kami ni? 46. Na. Mo din ang Subo Rudapita. Tara, unahan na. May na, magtubig. Ato pa kayo na. So naay mga Uy! Naray! laom-laom mo. Tanaw ba? Hoy! Tanaw ba? Uy! Laom na kaadyo. Tanaw ba? Kinalasangan na.